Mayong gabi na sa mga higala, aniya na sa pita sa atong sinima na nga talumanon, ang kamatuoran. O, sa dili kita maghisgot sa atong lesson karon, maghimo sa kita o pag-ampo. Ang atong pagatunan karon mao ang pagsulob sa armadura sa Ginoo, wearing the full armor of God. So, unsa man kining armor? Usa kini ka protective covering or armadura sa usa ka sundalo or usa ka magbalantay. Muisgot na gani kita og armadura, ato na dayon ma-picture out ang hitsura sa usa ka sundalo nga andam na sa panggubatan. Ngani sa kahimtang sa atong nasod nga ginabuli kita sa China, ang atong tibuok armed forces nangandam na usab. Nagapahigayon ang atong Philippine Air Force sa balikatan exercise kauban ang Amerika aron sa pagbansay sa atong mga tigpanalipod sa atong nasod. Anaa usab ang Philippine Coast Guard nga maoy kasamtangan nga ginahasol sa China diha sa West Philippine Sea nga baguhay lamang gitiruhan nila og water cannon ang atong Philippine Coast Guard diha sa West Philippine Sea apan tungod kay ang atong mga miyembro o ginsakupan sa Philippine Coast Guard bisan sa kakusog sa water cannon nga miigo kanila, wala sila mitalaw o ila pagayod giisa ang bandila sa atong nasod. So, sila ang tigpanalipod sa atong kadagatan. Ang ato pod nga Filipino Army nagbansay gayud pag-ayo sa panggubatan, alerto usab sila. Apil ang Philippine Navy sa pagbantay o pagprotektar sa unsamang matang sa threat or hadla sa atong nasod. Ang usa ka tumutuo diha kang Kristo gitawag usab kini nga sundalo ni Kristo. Do na gani kitay kanta no nga kaning marching song ni siya no, kining Onward Christian Soldier. So ang atong mga kaigsuunan or ang mga anak sa Ginoo, mga sundalo usab kini sila sa Ginoo. So ang usa ka sundalo magamarcha kini paingon sa gubat ug dili mo talaw, dili mo sibog. That is why kumpleto gayud kini sa battle gear. Nga kato akong papa kay usa man kato siya nga sundalo, meritiro kato siya sa pagka lieutenant colonel, niagi gayud siya sa grabe nga training ug sa dihang aduna sila'y paghahimuon nga pakigira sa mga rebelde ni atong unang panahon, aduna siya mga sakop nga dili gusto muuban sa giyera. Magbutang dayon kana sila og daghan nga ahaw sa ilang ubos nga bahin sa ilang likod og aron nga sila hilantanon og dili makauban sa giyera. Ang pakigbatok o pakigiyera sa kaaway dili sayon kung ang katalaw na ang maghari. Samara usab kana sa usa ka tumutuo nga nakigbatok sa sala apan walay armadura nga gisulob ug ang iyang tibuok kaugalingon ra ang iyang gisaligan. Ang resulta, wala gayud siya'y panlaban. Mo surrender gayud siya sa kaaway kaysa mamatay siya. Alang sa mga Kristohanon, kinahanglan kita magasulob sa armadura sa Ginoo. Aron sa panahon nga ang yawa makiharong kanato, siya ang mukulog ug mahadlok tud kay dili basta-basta ang atong gisulob. Armadura kini sa Ginoo. So unsa man di ay ang armadura sa Ginoo nga mahadlok man ang yawa. So atong masahon ang Ephesians chapter 6 verse 13 paingon sa 17. Wherefore,
take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Verse 16, above all, take the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Loins girt or belt of truth. So ang belt is bakos. Ang bakos ginasulob kini nga nagapugong sa atong sinina o karsunis nga atong ginasulob. Subot pa sabot ang pulong sa kamatuoran diha sa Ginoo, dili nato ibuwag sa atong kaugalingon, samara nga ang usa ka bakos aduna gayud kanay hook aron sa pagsira niini dili kini mapuwas. Busa ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran, dili nato angay ibulag sa atong kinabuhi. Apan ang kamatuoran bagayod imong nabatunan higala? O basin half-truth ra kini? Kaya kung kamatuoran pa kini nga nganong wala may obedience ang katawan sa Ginoo, sa mga wali nga daghan na kung nadunggan, maghisgot gayud nga kinahanglan magatuman gayud sa Ginoo. Unsa may angay natong tumanon? Mao kini ang pirmi nga ginaingon nga magtuman apan walay specific nga ginatudlo. Ang pulong sa Ginoo specific kayo. Kung unsay angay tumanon, so mubalik na usab kita sa atong unang pagtulunan nga gidinay sa kadaghanan. Higala igsuon, sayon kaayo mo ingon nga ania kita sa kamatuoran, pero sukwahi ang atong ginabuhat. Katawaan lamang kita sa yawa. Ang usa ka Kristohanon nga wala nagtuman sa kamatuoran, mauna hinuon ang malipat sa yawa o sa kaaway. Si Ginoong Hesukristo sa dihang gitintal siya dito sa kamingawan, wala gayud siya matintal tungod kay siya man ang kamatuoran. Busa ang yawa may pahilayo kaniya. Atong basahon ang libro sa kini King James Version niya, ato ni siyang itandi, kumparar nato kini ang King James Version of NIV. Diha nato makita ngano ang kadaghanan sa atong mga kaigsuonan dili gayod mutuman. So atong unahon basa ang King James Version, Romans chapter 14 verse 5 ug 6. One man esteemeth one day above another, another esteemeth every day alike. Let every man be fully persuaded in his own mind. So, dinhi nato makita nga lain-lain ang una-una sa tao kung unsa iyang gusto tumanon. Verse 6. He that regardeth the day, regarded it unto the Lord. And he that regarded not the day, to the Lord he does not regard it. He that eateth to the Lord for he giveth God thanks, and he that eateth not to the Lord, he eateth not and giveth God thanks. Muna siya ang kanang King James Version. Daghan dili gaganahan sa King James Version tungod aning mga kining nabit mga TH ang tumoy kanang mga dili sila ganahan kay di kuno sila kasabot. Pero ako ganahan kay ko sa King James Version kay para sa ako dali siya sabton. So nakita nato no nga sa King James Version ingon siya, let every man be fully persuaded in his own mind. So tungod kay nag-ingon ang bersikulo sa kining Romans chapter 14 verse 5 and 6, ingon siya di anay usa ka tawo nga iyang regard ang usa ka adlaw above another. Kung usa-usab
ingon siya nga parehasa ng mga adlaw, parehasa na siya kay bisan adlaw maka worship man ta sa Ginoo. So ingon din siya diri sa verse 6, katong naga regard aning adlaw, which is kining adlaw is about the Sabbath. He that regarded the Sabbath day as the day of the Lord, he regarded it as the Lord's day. He regarded it unto the Lord. And he regarded not the day, kumbaga, wala niya gitagalog importansya, to the Lord, he does not regard it. But pasabot, ang usa ka tawo nga, duhan sa kaklase nga tawo nga ang isa nagtuo nga ang Sabbath day mo ni siya ang panahon sa Ginoo, mo nang iya kining tumanon, aduna usay nag-ingon nga katong isa ka bersikulo nag-ingon siya nga ang usa ka tawo nga wala nagregard ni ining adlaw, wala usab siya regard para sa Ginoo. Kumbaga, na-convince siya nga dili siya angay mutuman ni ana para sa Ginoo. So, kuan ning ato. Tagsa man ni nga pag-obey. So, inana ang bot pasabot sa King James Version. Dini karon sa NIV. Muna siya paborito sa daghan mga Christians kay sayon kuno tumanon or sayon sabton ang NIV. So, Romans ini gyapon nga verses. Romans 14 verse 5 and 6. One man considers one day more sacred than another. Another man considers every day alike. So this is meaning sa King James. Each one should be fully convinced in his own mind. Parehas gyapon. Antayan nato kining bersikulo 6 mga igsoon kumparar sa King James Version. Verse 6, he who regards one day as special day does so to the Lord. Giputol nila kini nga bersikulo. Yang sa King James, kanang nag-ingon man dito nga, he that regarded the day, regarded it unto the Lord. Pero pag sa NIV, ingon siya, he who regards one day as special does so to the Lord. So, nabutang ni siya nga, naa sa tao ang, kumbaga, nasa iyang desisyon o nasa iyang pagpili. So, wala man niingon diri nga, o wala ka nagtuman anang adlaw nga special alang sa Ginoo, wala ka naghimo ni ana para sa Ginoo, iyang giputol. So, nabutang din ni, he who regards one day as special does it unto the Lord. Ana ra. So, dinhi karon dinhi karon ang confusion. Kay ipakiglaban man pud sa uban, oy ningon baya siya dinhi nga kanang katong nagpili sa usa ka adlaw, kumbaga sa unsa nga adlaw ming kakarog Lunes ako. Ana. So muna ta siya dili kay ang atong Ginoo siya ang God of order. So kana bang dili gusto sa Ginoo nga libugon ang iyang katawhan tungod niini ang pag-utro lamang sa paghimo niini para mosibo siya sa kung unsay gusto sa tao, dili kung unsay gusto sa Ginoo. Samara sa katong tablet of stone nga gihatag sa Ginoo kang Moses, kato gikulit man gyud niya sa bato. So nganong sa bato man gyud, ug gihatag lang di siya, iyara nang gidiktahan sa Moses sa isulat kini. So ang wisdom diya mga igsoon, gisulat kini sa Ginoo sa bato tungod kay dili kini siya ma-edit, dili kini siya nimo mapulihan, dili para sa atong panahon karon nga pwede ra nimo i-delete, pwede nimo i-panason. Ang gihimo sa Ginoo nga tablet of stone, kulit dito sa iyang kamot, dili siya pwede mapulihan. Pero kay ang instruction na ka Moses is isulti kini sa congregation, isulti kini sa mga tao. That is why naghimo og, kumbaga sa ato ng terminology, naghimo og kanang copy si Moses. Naghimo siya og libro sa covenant kay. So ano man magpasaan-pasaan lugar si Moses dito sa mga katawan kay
kay mo may instruction sa Ginoo nga ibasa kini bugat baya. So giya kining gihimuan og kopya pero wala katoy iyang gipuwas, wala siya gidugang. The same ra gihapon nga naa iyang gisulat sa Book of Covenant. So but pasabot tungod kay gisulat sa Ginoo sa bato, dili siya angay kulangan, dili siya angay dugangan. So mo ni karon nahitabo sa atong mga ubang Biblia kay daghan na nga gipangkulangan. So kini lang daan sa NIV nga wala na niya gibutang dito. Niya lang gingon kung sa to special day nga gusto sa tao nga iyang isimba ang Ginoo, mo na to. Pero dili kana mga igsoon mao. Kaya nga atong Ginoo siya ang atong Ginoo, dili nato pwede nga atong Lord kini akong gusto kay mo may giingon. That is why giingon siya nga truth. Isulat gid kana ibakos gid kana ang kamatuoran. Kumbaga, ayaw pagpalingla, ayaw pagkuan, tuod so kinanglan ang kamatuoran gayud. Mao kini ang dakong diferensya tali sa King James ug NIV. Tungod kay ang tawo ganahan man sa mga pulong nga sayon basahon. Ug paminawon kini nga version sa NIV ang nakapahilayo sa tawo sa pagtuman sa Ginoo. Tungod kay gitagaan naman hinuon ang tawo sa free will nga pagpili kung unsay adlaw iyang gusto simbahon ang Ginoo. Nan daghan na ilad niini mga igsoon nga mao ang truth. Ginoo consistent sa iyang mga pulong ug dili niya buot libogon ang tawo. Busa ang tawo nga naghatag og half truth dili kahadlukan sa yawa. That is why ihikot ka na siya sa hawak. Mao na siya ang kamatuoran. Dili gid siya mapuwas diha kanimo. Busa kung maghisgot kita karon og naay makigharong nga kaaway unya ang imong gipanulti half truth ra gihapon ni siya lang yawa na agay di man kay baloon sa gisuwat sa Biblia kapa ra man di ini. So katawan sa yawa dili siya mahadlok san pag imong kakaron og akong gi-memorize di na siya moto kay ang yawa mahibalo gyapon na sila unsay gipanulat diya. Ang iya lang role is to deceive, iyang ilaron ang tao. Ikaduha, having on the breastplate of righteousness. Suloob ang armadura sa dughan sa pagkamatarong. Kang kinsa man nga katarong ang righteousness ni Jesus Christ kaha? Kay iya man kining armor or ang self-righteousness sa tao. Pandaghan mga Kristiyanon nagpakita sa ilang kaugalingong pagkamatarong tungod kay abin nila mula hutay ang ilang self-righteousness. Mahinduman ko lang istorya sa akong papa sa panahon nga aktive pa siya sa military o adunay ilang salo-salo diya sa kanang headquarters ilang commanding officer itagaan sila og partner kay mula gina tatak man na kuno sa mga sundalo so na lipay-lipay sila ito sa balay kahilayan. Ang amigo kayo sa akong papa dili gid siya sa pag nagpartner na ng uban dili gid siya hawid gid sa groceryhan dili ko katulong balik sa commanding officer dili balibad gid siya sunod gitaguan na din niya ang rosaryo. Ingon kay, bahala ka diha. Wala, apil na sad siya sa kanang partner. So, kung atong kaugalingon nga kusog nga atong saligan, dili gid na mula hutay kay ang yawa kugi gid kana kaayo manintal. Ug un kagid kaayo ni ana, hantod nga mo give in kana. So, kung wala diha ang katarong sa Ginoo, di magsilbi imong diya sa pagpela pinaka rosaryohan diya sa pag imo pang ilutod ng Biblia sa imong paa kay mula gina magpalaban ka pero wala day diha sa imong hunahuna for sure day ka to wala katawhan ka lang sa yawa na ina. So lisod ba isuloob ang righteousness sa Ginoo? Maong miingon ang pulong sa Ginoo nga isulob ang breastplate of righteousness isulob sa dughan tungod kay kini
Tungod kay kung wala kini sa nga armadura sa Ginoo, ang kasing-kasing sa tao nahimutang tungod sa atong dughan. So, busa diha gibutang ang armadura, ang breastplate of righteousness. Gusto protektahan sa Ginoo ang kasing-kasing or ang emotion or ang pagbati sa tao tungod kay masalaypon or maluibon kaayo ang kasing-kasing sa tao. May panimong istorya karon nga di lagi ko, pero once gani nga muraog kadabang makita mo gud sa yawa ang aksyon sa tao kung kini kapit na gid ni. So dili gi kaundangan. So ang kasing-kasing sa tao is very deceitful. That is why kung atong isuloob ang breastplate of righteousness sa Ginoo, siya na mismo ang moprotektar kanato gikan sa mga temptasyon na sayod man ang Ginoo nga weak ang tao. Sayod ang Ginoo nga dali ra gid mailad. So iyang protektahan sa iyang kaugalingong pagkamatawo ang tao basta manawag kita sa Ginoo. So dali ra kayo ang tao mapintag tungod kay ang kasing-kasing malinlahon. Daghang kaminyo na bungkag tungod kay bisan sa og pasalig sa bana nga dili mangita og lain apan usa lang kapag pamilok ug nakakita kinig mayuhon nga babae, maundadan kato ang sinugdanan sa iyang pagpakasala sa iyang asawa hantod mo santop gayud kini sa pagbulag. Kita nato karon nga panahon daghan kay broken marriages, daghan kaayo mga pamilya nga nabungkag. Number 1 affected ang mga anak. Kung ginunua ayog dahom nga tungod kay ang bata ni dako sa inana nga klase sa panimuyo dili layo nga muog gyapon nga kinabuhi ang iyang subayon kay nakita kini niya nga okay ra buwag okay ra na kay sa mama bitaw man to buwag man. So kung dili kita mangayo og tabang sa Ginoo, kung dili kita magsulob ni ana nga armadura, wala gyud. Luoy kay ang tao, mag-suffer gayud. Katulong ang armadura, and your feet shod, S-H-O-D, but pasabot covered with the preparation of the gospel of peace. So unsa man kini nga gospel of peace? Mao kini ang maayong balita nga mao ang kaluwasan diha kang Ginoong Hesukristo. Ngano man sab nga ang tiil man gyud, ang feet or tiil symbolizes enlightenment. Mao na kitay alawiton nga nag-ingon, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So nagsimbolo ka ng atong tiil nga siya ang naga-enlighten, siya ang suga nga nagalakaw, nagapanangyaw nga to sa uban aron ang uban maka-share usab ni ana nga kahayag diha nga nagikan sa Ginoo. But pasabot always prepared and ready ang atong mga tiil sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Apan gamay lamang sa mga Kristohanon ang nahigugma sa pagsangyaw sa maayong balita. Gawas niya atong mga magtutudlo o mga pastor o mga evangelist kay passion nila ang pagsangyaw. Apan sa mga batanon karon gamay ra gyud kaayo kini sila tungod sa mga daghang rason. Sama sa permiro, peer pressure. Diay na kaayo sa karon nga panahon sa mga millennials. Kung unsa ba kini sila nga generation, naman ko'y akong dunggan nga Generation Z na ba ni sila karon? Uba ba? So maulaw sila nga kantsawan. Mabag jahi naman kaay nga mag-share ta sa pulong sa Ginoo, yet kita sa imong personalidad nga sabaan ka kaayo, kana bang tabian ka kaayo, nya nikalit ka lang og pagsangyaw sa Ginoo. So kita nimo nga maulaw masabta ni. So mahitabo kining pagpanangyaw ang angailangan kani sa mga hilumon. So katong mga banha
mura og maulaw sila, so dili ka na siya mao. Tungod kay ang pagpanangyaw naggumikan ka na sa imong desire to serve God. Kaduha, walay igong kahibalo sa pulong sa Ginoo. Wala natudluan kay dili pud gatunga sa Bible study. So usa kini siya kada kung rason nganong dili mo sangyaw, mahadlok mo discuss about sa Bible kay wala man. May pa siguro mga dlawon na o dinulaan ng cellphone. Pero pagtuon sa Bible, wala. Walay commitment tungod kay mismo ginikanan dili makita sa ilang mga anak ang kinabuhi nga dapat angay sa usa ka magtotoo. So nimo pagdahom nga ang imong anak manangyaw kung ikaw ginikanan, labi-labi sab kaay kabuluyagon. Sigilan away. Waadto mga simbahan ting human na sa worship service. So may matun-an ana wala gyud. O walay gigahin nga panahon sa pagpangalagad. Wala gyud nitubo nga gugma diha sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Ako tungod kay namat-an ako bisan tuod high school pa ko. First year high school. Namat-an na ako ang kato akong papa sa pag-retire niya. Nahimo kato siyang evangelist. Uban sila sa akong mama mag-outreach. Ako ginapirmi banon. Baklay tamans ginhawa atos kabukiran baklay pero wala ko sukad nagbagot-but kay nalipay man ko hantod nga sa ako na usab ang natigulang walay bikil kanako ang pagpangalagad. Walay problema ng baklay pagani dito sa kaning first time ko mahadlok man gikumukuan, mahadlok man gikumut tabok anang kuan kanang hanging bridge. Pero kay naa may nagkumit man ko nga uban gyud ko sa akong bana nga mangwan kami mag outreach. So pirmiro na kong hunat sa pagtabok niingon ko Ginoo na hadlok ko kaayo. Pero gitabangan ko sa Ginoo. Nakatabok ako nga medyo nahadlok gamay pero mura kato ang akong sa sunod wala na. So ang pagpangalagad imo gikan na siyang pangayoon sa Ginoo. Dapat i-desire mo gikan na sa imong kasing-kasing tungod kay ang Ginoo na ang bahala kanimo kung unsa man imong mga fears, siya na ang mo wala ni anak. Kinanglan ba muagi og kasakitan ay ka makahuna-una nga mga lagad diya sa Ginoo? Kaya usahay ang tao maghuwat pa man god nga lapdusan or makaagi og mga bitong mga experience, mga panghitabo sa kinabuhi nga ayha padayon na hukaw ang iyang desire para pagpangalagad sa Ginoo tungod kay nangalagad siya tungod kay nagpasalamat siya kay bisan tuod sa iyang kasakitan nagpasalamat siya nga gitagbo gyapon sa Ginoo ang iyang panginahanglanon. Dili na lang unta moabot sa inana no, pero ang Ginoo kuan magid siya, faithful man siya. So bisan tuod og naikakulangon ang iyang anak basta nalay gamay nga seed nga gusto ka man nga lagad, ang Ginoo ni anak magapatubo. Ang tao man gyud ang adunay paggugma dili mahimuyo. O gusto manugilon sa dakong gugma sa Ginoo ug sa mga maayong butang nga iyang gihimo. So paresa na siya kung ang usa ka tawo gisugot na siya sa iyang gipangulitawhan. Galukso-lukso gayud ang iyang kasing-kasing ni anak tungod sa kalipay. Sa marausab nga ang usa ka tawo nga nagrepent sa iyang mga sala ug nakabaton og relasyon diya sa Ginoo dili mahimuyo ang iyang kasing-kasing manugilon gayud kini siya tungod kay gusto niya nga makashare siya sa salvation nga gi-offer sa Ginoo sa tawo. So ang Kristohan unta mo santog unta sa iyang una-una no nga kana bang makapangalagad siya kay mo gina siya ang joy, mo gina siya kalipay sa Ginoo na ay masangyawan. Kaya usa lang kakalag nga maluwas ang anghel dito sa langit, grabe na ilang hudyaka. So ako mag-aaghat gayod ang sa dili po kita mga lagad, magtuon gayod kita sa Biblia aron dili po ta magpataka na lang og pangyawit dito nang may tabo dito ang imong istorya dito ang imo nang kinabuhi maghimo ka na hinuon og testimony sa imong kinabuhi kay giutro sa Ginoo wala na hinuon
na paabot ang insakto nga mensahe, ang mensahe nga kaluwasan sa Ginoo nga siya gipadala sa atong Ginoo si Jesus Christ, iyang giluwas ang iyang katawhan, giredeem niya ang iyang katawhan, ug siya gilansang dito sa cross, namatay, ug sa katulong adlaw namatay siya, gilubong, ug sa katulong adlaw ni resurrection. Muna siya ang mensahe sa kaluwasan. So kung ang tao wala siya desire, pero before gid ana magtuon gayud, mag-undergo gayud og discipleship, kay kadaghanan sa akong nangadunggan sa unang panahon tung kay kulang sa kahibalo, maghimo na lang og personal nga testimony. So dili siya mao. So ang upat o ika-5 sa verse 16, above all, take the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. So, shield of faith. Unsa man ning shield? Sa unang panahon, ang mga warriors, usa sa ilang armor mao ang shield or taming. Kana ganing murag lingin or oblong, ang hitsura nga gihawiran sa tibuok, kamot, aron panagang sa tanan nga itiro sa kaaway. Kita nato na kasagaran sa mga comics sa unang panahon. San gani sa katong mga salida sa unang na mga warrior, panahon sa mga kakaraanan, kita nato nga ang taming, maugid na siya ang panagang sa tanang itiro sa kaaway. Dili sayo ng kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kay kulang og pagtuo, pati ang mando sa Ginoo lalison pa. So dili sayon, kay daghang Kristohanon nga bilib kay sa ilang sarili, bilib kay sa kay mo lagi gitudlo, apan abot na karon pag-test sa ilang pagtuo, pati na hinuon ang Ginoo lalison pa ang mga mando sa Ginoo. Always have an unbelieving heart. So believing God is having faith in God. So dili maayo ka ng usa ka tawo nga kadaliyok na lang lalison, may lang isyu, irgo dayon. Tungod sa garbo. So tungod sa garbo naa siya unbelieving heart. So wala na, dili na maungi pangita sa Ginoo. Kag gusto sa Ginoo nga kita magpaubos diha kaniya. So ang tao ang Kristohanon nga puno sa disobedience, lisod kaayo ang iyang kinabuhi, tungod kay dili kini siya modawat og correction, especially katong mga garboso. Dili sila gusto nga hisgutan nimo nga musukwahi sa ilang pagtuo, awa na lalis gid ang dako. So common kaayo nato madunggan mo maingon ang usa ka Kristohanon nga lahi na akong kinabuhi karon. Kita nimo no magtestimony siya so sa pagdawat nako ni Lord Jesus na lahi ang akong kinabuhi. Tinuod ka na siya mga higala tungod kay powerful ang Ginoo. Na lahi ang iyang panlantaw sa kinabuhi, kay gibag-o na gyud siya sa Ginoo. Ug moingon pod nga lahi gyud kung anaa ka na sa Ginoo. Kay daghan kasakitan, naapoy mga tao moingon ana unsa naman hinuon ni nga imbes kay nagsunod nako sa Ginoo, kadaghan na ba hinuon sa akong mga pagsulay, kadaghan naman hinuon sa akong kasakitan. Gihandom ba sa Ginoo nga sakiton ang mga tawo nga nagtuo kaniya? Killjoy di ang Ginoo. So kana siya nga mga statements, mga higala, dili kana siya nahiayon sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nato naghandom nga ang iyang anak magpuyo gayud sa kadagaya, maghandom nga iyang anak kung naamang gani mga frustrations, disappointments, mahulipan gayud ka sa kalipay. Apan kung makita nimo no nga kini nga mga Kristiyan, sige ra maglisod kayo, unsa ba kini nga kadaliho? Wala diha, way ilungag. So inana di ay ang will sa dili higala. So sama sa atong gitunan nga kinabuhi ni Job nga gikuralan sa Ginoo ang iyang mga panalangin, ang iyang property aron dili masudlan sa mga wild animals
aron dili kini atakihon, gi-preserve gayud sa Ginoo. Tungod kay faithful servant na siya. Apan katong mga masalaypon ug disobedient niya nga katawhan, gitugutan niya nga maabre ang koral niini ug masudlan sa mga wild animals ug panamas-tamasan ang mga blessings na unta ana-anakan niya. So munang ang Kristohanon moingon gyud nga unsa naman hinuon ni nga sige naman nang kog lisod-lisod. So dili nato masukod ang will sa Ginoo para sa kinabuhi sa usa ka tawo, pero dili gid killjoy ang Ginoo. Gusto gid siya nga molambo kita. Ang tawo lang gyud adunay pagkulang diya sa Ginoo. Okay? Daghan man sa mga Christians nga nagmadagaya tungod kay gituman nila ang Ginoo apan sa mga masinupakon moagi gayud sa daghang kasakitan. So unsa man kaning shield or taming, shield of faith. So unsa man dai ka ng faith di ay. So sa iyo na siya sultihan ng faith, no? So ato basahon ang Hebrews 11 verse 1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Lisod na una-una nga makahimo ka og pagtuo out of nothing. Purely kuan gina pagsalig ka gina faith gina sa Ginoo. Sabang nakagipangayo sa Ginoo kay kinahanglan nimo pero wa kay makita nga wa gi source. Pero ana bang tungod sa imong pagtuo ihatag ka na sa Ginoo. Dumduman ako sa una nga bago-bago pa ako na minyo. Nya naglaba ko sa washing machine. Wa na ko mamatikdan nga na-appeal day kuan, na-appeal ang driver's license sa kumbana dito sa washing machine. So pagpanghayahay na ako, nakita na ko. So ako kininggi bitay sa hayhayan karon mauga. Taod-taod na mga ayuhay o payong. So ayon niya ang kuan mga payong ng uguba, pagkaman uli na siya. Karon pagpangita sa akong bana after mga pila ko ka adlaw, nakadumdum ko, hala, ang iyang lisensya ako mo dayto bitay. So nabalaka ako kaayot tungod kay sao naman lang ni pagtan-aw na ko sa hayhayan wala naman diha. Hinaog ko dito sa ubos. Ang ampo ko sa Ginoo. Ingko Lord, tabangi ko Ginoo. Tungod kay wala nagyud diri ang lisensya. Mahibawaan ka to sa akong bana. Away gid kining mahikay. Grabe ka to nga pangalyupo nga nagtuogi ko sa Ginoo nga iya akong tubagon. Pagkataod-taod na ay nag-ayo. Kadto di ay nag-ayo sa payong. 3 weeks nang nilabay, 3 weeks na. Yan na din ang itong lingon sa payong. Ingon din siya, Ma'am, nasayod gyud ko kining license, ma'am, dinhigid ni sa inyo ni kay kanang wa ko'y lain mahuna-unaan nga kining driver's license ahagikan sa inyo ra gid ni kay naghuna-una ko wasig nagkawitan kini sa payong buklad nako. So in an instant gitubag sa Ginoo nga akong pag-ampo tungod kay nagbaton ako sa pagtuo nga kung imong una-una wala na gyud pamaagi nga mabalik ato nga driver's license lali makagtulo ka semana apan ang Ginoo kanang matinabangon. So at in an instant iya dayon katong banduan siya mga anghel katong mga ayuhes payong nikalit na siya tunga og wala mahibawaan sa akong bana kung unsay nahitabo basta kay tigo ko na lang gitunod sa iya ang driver's license niya. Inana ang Ginoo mo tabang kita niya nga sincero ikaw sa imong pagpangayo kaniya, sincero ikaw sa imong pagtuo kaniya, dili gyud kaniya pakyason. So unsa nga mga butang o panghitabo sa mga nga makahimo og pagsulay sa imong pagtuo sa Ginoo. So nag-ingon ang James chapter 1 verse 2 paingon sa 5, My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work,
that you may be perfect and entire, wanting nothing. Verse 5, if any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. So, diverse temptation, nagkalain-lain nga mga pagsulay. Unay giingon, so daghang klaseng pagsulay. So nagkalain-lain man nga pagsulay mga igsoon, ang tumong niini nga pinaagi sa nagkadaiyang mga pagsulay mubunga kini og patience. Ug kini makahimong makahingpit sa atong pagtuo ug wala na makulang kanato. Tungod kay nakita man nato nga ang Ginoo itabang gayud sa atong panginahanglanon. Nakita niya nga kanang kini nga akong anak sincero gayud siya sa iyang pagtuo kanako. So that is why tabangan kita sa Ginoo. Nadumduman ko sa butang panahon nga akong anak na admit, gagmay pa sila na admit sila sa Madonna ang Child Hospital sa una. So akong isa ka anak nga ang akong kamagulangan wala siya na admit pero naguban sa ako bantay mga age 5 siguro siya nya yang manghud man toy na admit. So ward kami ni adto naayo sa kabata nga nagguanta nagsakit sa amoebiasis. So kita namo kung unsa gyud ang giagian sa bata asa kay basta dili na gid nimo ma-imagine mahadlok ka sa iya magtanaw kung maabot na gani ang panahon nga mo utong na sad siya. So lagyo ka ang lagputan sa iyang hugaw. So akong giignan ang akong anak, ate pray ang baby kay luoy kaayo. Kato siya humanto siya nag-anha na nag-visit sa amo nga pastor o mga kaning missionary, nag-pray sila sa amo tungod kay nag-visit sila. So akong gihangyo kong anak na 5 years old nga ampuan niya ang katong bata kay luspad naman kaayo. So sincero kay ang akong anak nga nag-ampo sa Lord, ayuha ang bata kay luoy na kaayo, hadlok na mi magtanaw sa iya kabas makuyapan na seconds lang ni undang diretso ang iyang gibati, ni undang ni ang bata nagpuyo na dayon ang tanang mga mama nga nagbantay dito adto nga ward niingon gid sa hala, grabe kay ang Ginoo, kay gitubag kini ang pag-ampo sa bata. Wala na naglibang-libang ang bata. So naka-witness ang mga tao dito sulod unsa ang kahimuan nga gihimo sa Ginoo, unsa ang milagro nga gihimo sa Ginoo pinaagi sa bata. Tungod kay ang bata, ang usa pag-ampo sa usa ka bata, bang honest kaayo, walay sagol nga pagduda. So pasidunggan gid namo ang Ginoo niya tong panahon na tungod kaniya adunay ni daig sa iyang ngalan. So mga igsuon ang kining mga kasakitan nga agian sa usa ka mga Christians, dili nato kini siya ang ipanghimaraot. Ginunua ato kining pasalamatan nga napilian kita sa Ginoo niya ana nga mga pagsulay tungod kay nakita niya nga ang ato di ay pagtuo kaniya nagpasulabi. Kumbaga kini magong faith dili man ni nato pwede nga sa ato lang kaugalingon, ato gid ni siyang i-cultivate, ato gid ni siyang kumbaga ang ato iampo sa Ginoo nga buuan kita sa dugang pagtuo. Kadumduman ko lang gihapon no nga kanang sa katong akong anak na nagsakit, wala na siya karon. Yun na naging ko sa kauban sa mga kauban sa simbahan nga i-give up na kuno nako. Kay dili wala na magitoy kaayuhan ang iyang sakit. I-give up na lang na. Tingin ko nga wala kay problema na, pero gusto na ko i-exercise ang akong faith sa Ginoo. Kilisod man kaayo nga dili ka na lang gyud kumbaga mo-give up ka dahil diretso. So ako gusto na ko i-exercise na ko ako faith sa Ginoo, mga dugang gayud nga pagtuo. So dili inana ka sayon nga mingon ka lang i-give up na. In the first place anak ba na nimo, so mag-ampo ka gayud nga mapunta maayo siya, pero giving up is not a sign of
kuan ka ng faith nga naka faith tungod kay imong itugyan sa Ginoo. Giving up is a sign of weakness. Kabalo ka nga wala na kaayon apan mangayog kita sa dugang pagtuo sa Ginoo aron kita mulahutay sa mga pagsulay. So faith gyud na siya. Verse 17, usa gyapon kini ka armadura, and take the helmet of salvation. Helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. So, man salvation. Mahitungod kini sa estado sa usa ka tawo nga miduol sa Ginoo ug naghinulsol sa iyang mga sala ug pinaagi sa saad sa Ginoo makabaton siya og kaluwasan, and that is salvation. Nga importante man ang helmet of salvation na atong igasulod. Helmet man gyud. Ang atong kaluwasan mao'y nakapahimo nato og relasyon sa Ginoo tungod sa iyang pagluwas kanato. Sa dihang nakig-away kita sa gahom sa yawa, dili niya matarog ang kinabuhi sa anak sa Dios tungod kay ang atong hunahuna nga mao'y battlefield sa atong pakigbisog sa kaaway giprotektahan sa Ginoo. Pinaagi sa iyang helmet nga atong gisulob. Ang paghimo sa mga matarong nga mga desisyon o sa mga panghuna-una mao'y nagadiktar kanato nga gikan sa Ginoo. Kung wala kini nga armadura, ang atong pagpanimbang sa kung unsay angay buhaton nga matarong makahimo na hinuon og mga compromises nga dili unta angay mahitabo. So, kita naton daghan kaayo mga compromisers ng mga Christians tungod kay kita nila nga niya sang kauban mo sa ka-Christian sa pod kay ka-compromiser parehas lang duha nga dili ag panunga sa pag Bible study, parehas lang duha nga tagdugay makaabot during worship service. So nagka-uyunay sila, so dili ka na siya maayo gayud magulang atong Ginoo ni anak. So kinahanglan nato ang protection sa Ginoo sa atong una-una tungod kay diha ang daang dula sa kaway iyang gubuto na atong panghunahon makita lang siya gamay nga sinyalis nga ay kini pwede ra nato ni dula-dulaan. So ang una-una sa tao makapahimo na hinuong makahimo og dili mao nga desisyon. So no compromises gid siya. The sword of the Spirit, espada kini gikan sa balang espiritu. Atong basahon ang Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and it is discerner of the thoughts and intents of the heart. So, kining pulong sa Ginoo, mo kini ang atong kumbaga defender, ang kamatuoran. So, mutuhop kini ang pulong sa Ginoo, mutuhop kini sa kinauyukan sa bukog, marrow of the bone. Sama kani sa two-edged sword, hait pa sa duway swab nga espada. So mo man gani nga kung ito magasulti ikaw sa kamatuoran, kung imong istorya ng usa ka hilaw-hilaw nga Kristohanon, masakitan gayud sila. Maingon dahil nga agrabi sa kay kamamulong. Hindi man na pulong nako, pulong man na sa Ginoo. Kung sa siya kasakit, dawato nato. Kaya kung nasakitan kita, meaning there is a chance nga mautro pa ang imong kinabuhi. Pinaagi sa kasakit ng imong gibati, muduol ka sa Ginoo mga ipasaylo o maghinulsol sa mga sala. So ang kining sword, but pasabot, espada kini, nga muni atong pang-atraka sa kaaway. So gani kung magkandak o gani mag-deal ka o usa ka na yawaan nga tawo, ang pulong gayud sa Ginoo imo kani imong iwasiwas nga tos kaaway nga spiritually imo siyang gi-arrest. So dili na siya mubiya na siya nga anak nga lawas tungod kay ang pulong sa Ginoo sakit kaayo na nila bation, hait kaayo na munang mukalagi sila. So mga higala ang usa ka Kristohanon angay gayud mag sulub sa armadura. Ayaw pagbilib sa imong kaugalingon tungod kay di mo bilib ang Ginoo ana sa imong self-righteousness. Ang gusto sa Ginoo atong isulob kining tanang
armadura aron ang atong paglakat diri sa madanlog nga kalibutan, always kita protected. So may dumduman ako no for finally no sa at before ta mahuman, ako ihisgot ato ang akong igsuon. Naman ko igsuon nga nag-retire siya usa ka general, graduate kini siya sa Philippine Military Academy. So sa first niya assignment dito sa Bukidnon, daghang kay rebuilding, sa lieutenant siya. So kini siya nga akong igsuon, dili siya perfect pero kita nimo nga God fearing gid kini siya. So during sa ilang pag-operation kana sila ginasundan nga kanang babae nga dako position sa mga walhon. Dito sila agi sa mga katubhan, sakay sila sa kaning military jeep. Lahi pa man tong sakyanan sa una kay open pa man to. So sa diyang kamulo silang lakag, ako igsuon, syempre gikapoy gadoko siguro siya kanang gi forward niya iyang lawas sa tubangan. Then gusto na siya, tuwa siya kakapoy, gusto siya nisandig na lang siya sa lingkuranan. Pag sandig niya ka sa lingkuranan, nilabay dayon ang bala. Kay gipiruhan na dayon siya, gisaita na dayon siya sa kaaway. Apan pag sandig niya dito sa nakita din niya nga dito ni kumbaga ang bala ni tiro ni labay sa iyang atubangan. So kita nimo ang protection sa Ginoo, kita nimo ang unsa ang pag-preserve sa Ginoo sa imong kinabuhi sa armadura nga iyang gi-provide. Bisan ikaw ka na sayod nga naa imong makaaway, apan tungod sa armadura nga gisulob nimo sa Ginoo, Ginoo na ang mahibalo kanimong maigsoon. Dili man kita perfect, na kita'y mga kakulangon, nasayod ang Ginoo ni ana. Apan pinaagi sa iyang pagprotektar ka nato, pinaagi sa pagsulob nato sa iyang armadura, gidevelop sa ato sa Ginoo ang usa ka karakter nga maoy gihandom sa Ginoo. Kita dependent gid kay kita sa iya. Nga ang kamatuoran lamang ang atong tuuhan. So belt of truth, muna siyang kamatuoran nga pulong, di kita linla sa mga uban nga mga ginasuti tod kay mo ilang nakita sa ilang Bible nga magtuki-tuki gid kita, so dili ta pailad, so di pud nato sila mabasol kay mo man puy kitudlo sa ila. So mga kita og wisdom sa Ginoo. Breastplate of righteousness isulob nato kana. Ang tanan nga armadura nga atong gisulob naagi ka na sa atubang kay kita man offensive man ta. So ang atong armadura na gina breastplate diri sa atubang. So helmet of salvation, shield of faith, sword of the spirit, kompleto na siya. Feet ready to spread the gospel, muna siya ang Christian soldier. Andam kanunay sa tanang panahon, dili malingla, asdang pirmi, marching on. So mga igsuon ug mga higala, kini nga atong gitun-an karon, usa kini siya kapag tuon diin kita ma-develop ang atong karakter. Kita mo asdang gayud, madtugi kata sa mga tao, i-share ginato ang pulong sa Ginoo. Dili nato i-share kung sa atong kinabuhi, i-share ginato ang kinsa sa Lord Jesus Christ ng iyang pulong sa kamatuoran. O dili kita maulaw tungod kay igaulaw usab kita sa Ginoo. Kung dili kita mo profess sa atong pagtuo kaniya, pagtuman sa iyang mando. So base sa atong gitunan sa unang mga atong pagtuki, consistent gayud ang Ginoo. So mura kini mga higala, salamat kayo sa inyong pagpaminaw ug maayong gabi kanatong tanan.